anticipate unsa ang imong kamatayon. Kay kung ang tao pangutan-unin nimo, pwede man mayon ang tao nga kung mamatay ko pastor kana untang natulog ra ko. Kitang tanan inosente daw, wala ta nasayod unsa nga paagi ang atong kamatayon. Kung mag-iskot na kamatayon makaigsunan, dili na dag-on ang kamatayon ni Kristo. Wala na makalupig siyang kamatayon. Mas terrible, mas makalilisang ang kamatayon ni Kristo. Si Kristo makaigsunan iyang kamatayon, labihan kasakit makaigsunan nga sakripisyo. Hantod nga siya gilangsang sa krus sa Kalbaryo. Gidugsak pa yang kilid makaigsunan, gilatos sa pagmaayo. Grabe nga sakripisyo og makalilisang nga kamatayon. Tang-awon nimo sa istorya makaigsunan, walay sama sa kamatayon ni Kristo. Dili sa kalibutan makaigsunan, dunay mga tao nga mahinugon ta, masayangan ta sa taong mamatay. Pero makaigsunan sa Bible, si Kristo namatay siya 33 anyos niyang edad. Pero makaigsunan, angay kang masayod, unsay hinungdan nganong namatay si Kristo. Sumala sa Bible makaigsunan nga si Kristo mo'y nahimong halad sa imong sala. Namatay si Kristo tungod nimo. Sa Roma 5:8 gidemonstrar sa Dios iyang dakong gugma nga bisan kita makasasala apan si Kristo namatay, nagpakamatay para kanimo o para kanako. Mauni ang nindot nga katuyuan, ang nindot nga rason nganong si Kristo nagtugyan siyang kagalingon tungod kay si Kristo siya'y nahimong sacrificial offering. Siya ang nahimong halad sa imong sala kay ikaw ug ako di man kakabayad sa imong sala. Ang Bible nagsulti nga ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo. Unsay bayad sa sala kamatayon. Muna nga kaniadtong panahon sumala sa balaod, ang sala sa tanan nga mga Israelites maghalad sila og mga blameless, mga karniro, toro or baka nga walay mansa, walay sakit makaigsunan, ilang lapaon, ilang iyawon, ilang patyon, mahimong halad dito makaigsunan. Pagasunugon ug ang dugo makaigsunan i-officiate sa maong pare nga dadon dito sa most holy place. Apan nakita sa Dios makaigsunan nga dili na paigo ang paghalad og mga karniro or toro or baka makaigsunan sa matag tuig or bisan dunay matag bulan. Makaigsunan unsa may gibuhat sa Dios nga Amahan. Ang John 3:16 nagaisgot nga gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan og tungod niya na gihatag yang bugtong anak nga si Kristo. Aron nga ang tanan motuo kaniya dili malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. So unsay nahitabo makaigsunan? Kang Kristo gitanyag siya sa Amahan. Muna nga si Kristo nagpakatao nini nga kalibutan, gigamit si Birhen Maria makaigsunan ingon nga ulay siya ang nahimong instrumento sa Dios nga din didto gipanamkon si Kristo pinaagi sa gahom sa balaan nga Espiritu Santo. Hinumdumi nga dili ordinaryo ang pagkatao ni Kristo. Siya ang pinaka-perfect na halad tungod kay si Kristo. Dili man siya bunga tungod sa counter curse ni Joseph o ni Maria. Ang Bible nagsulti matod sa Luke chapter 1 nga nanamkon si Maria tungod sa gahom sa Santo Espiritu. O si Kristo nganong nagpakatao siya, nganong nagtao siya aning ibabaw sa yuta. Ang pinakarason og tuyo kinanglan masayod ka. Aron si Kristo may mahimong substitute sa halad. Gitawag si Kristo og the Lamb of God. Siya ang karniro nga gipatay, namatay si Kristo, nagsakripisyo siya. Dili lalim yang kamatayon. Apan ang good news diya kay ang kamatayon ni Kristo maoy pinaka-ultimate nga bayad sa imong sala once and for all. Dili na sublion. 2,000 ka tuig na itong milabay. Ikausara na matay si Kristo, ikausara na banaw si Kristo, o nagsaad siya nga mobalik makaigsunan. Makaigsunan mangutan ako nimo. Imo bang gipasalamatan si Kristo nga namatay siya para nimo? Dili ka kabayad sa imong sala. Si Kristo mo'y nagbayad nimo. Busa ayaw kumpiyansa karon. Ayaw tuguti nga moabot nimo ang unsa nga klase nga kamatayon, wa na nasayod unsa nga klase nga kamatayon. Aksidente ba, balatian ba, or unsa nga klase nga kamatayon. Dunay namatay nga gipunggutan og ulo. Dunay na mga namatay nga gipangdunggab kay gipangtulis. Makaigsunan, wala ka nasayod sa imong kamatayon. Apan ang dapat nimong masayran karon, mintras buhi pa ka, siguraduha nga masayod ka sa kaluwasan. Si Kristo ang imong gikinanglan. Ang kuna si Kristo nga imong manluwas. Kay kung moabot nimo ang kamatayon, makaigsunan, sultihan ko ikaw,
dakong ginansya, dakong kadaugan ang kamatayon nga naay Kristo. Sumala ni Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo, kay kung maabot nako ang kamatayon naghatag og dugang kabuluhanan kaniya. Kadaugan ang kamatayon sa taong naay Kristo, sa taong nangalagad kang Kristo. Makaigsunan ko, sumala sa kong gingon, kitang tanan wala ta na sayod, inosente ta, unsa ang kamatayon nga mudangat kanimo. Makaigsunan, karon ang panahon nga ang tao dapat magtagad sa ebanghelyo sa kaluwasan. Ang dagan sa kapanahonan karon makaigsunan, dili na yun tiaw. Ang kagubot sa kalibutan, sinyalis na ni makaigsunan nga dinhaduol na gayod ang pagbalik sa atong Ginoo. Dunay mga tao mingon nga dugay ra man nga wali nga mobalik ang Ginoo, namatay na lamang si lula o si lulo apan wala man nagigyapon. Makaigsunan, ako moingon kanimo, dapat ka magpasalamat nga wa pa sa mibalik kay ikaw. Klaro lang wala pa ka naandam. Apan ako moingon kanimo, dako nimong pribiliyo nga wa pa sa mibalik kay wa pa ka nagbalik loob kaniya. Wala pa ka naginulsol, wala pa ka nagalagad sa Ginoo. Apan ako moingon kanimo, ang pinakapeligro makaigsunan, kung wala pa mibalik si Kristo, ang delikado diya kung ang kamatayon mo'y unang moabot nimo, o niya ikaw wala kay pagpangalagad niya. Igsoon, dili na to madala sa atong kagwapo-kagwapa sa diyang matubang nakasakortis Ginoo. Walay maka under the table sa Ginoo. Gawas ni kalibutan makaigsunan ug matud pa nila, pwede ra nimong i-under the table ang mga korte or bisan ang mga abogado. Kung naay judicial system sa kalibutan, unsa pa kang langit? Muna ang Bible nagsulti makaigsunan sa 2 Korinto 5 versikulo 10 makaigsunan nga ang tanan gikinahanglan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Aron na matag usa hukman sila, sumala silang binuhatan, dini ibabaw sa yuta, maayo ba o dautan. Ang akong pagdasig nimo karon makaigsunan, samtang maayo pa ang imong lawas, tagaig pagtagad ang pag-alagad sa Dios. Doon nalay tulo ka butang akong ibilin kaninyo ni 5 taong kakagabion. Unsaon nga kita maandam sa pagbalik sa Ginoo? Unsaon nga kita maka-assured ta sa atong paglaom nga maong kaluwasan nga gitanyag sa Dios nato nga libre walay bayad? Unang butang makaigsunan, higugma si Kristo tibok nimong kasing-kasing, samtang higayon pa. Ambot pa sa butya, pagbaton og relasyon niya. Na unsaon man pagbaton og relasyon sa Ginoo, diya kang Kristo Jesus. Igsoon ang pagbaton og relasyon, muhatag ang panahon sa Ginoo, ilha siya nga imong Ginoo manuluwas. Siya lamang wala na laing makapasaylo sa imong sala. Karon ang panahon nga mga kagpasaylo. Si Kristo ang atong manunubos. Si Kristo ang nagpasalig, matod sa Juan 14 versikulo 6, nga ako ang dalan, kinabuyog ang kamaturan, way magkatusaman sa langit, gawas nga ni kanako. Unsa di ay ang paagi mo atong taglangit, dili imong simbahan, dili akong simbahan, dili imong reliyon, dili akong reliyon. Si Kristo mo'y nagpasalig nga ako ang dalan. Kinsa ang dalan mo atong taglangit? Si Kristo. Makaigsunan regardless sa atong mga denominasyon. Bisang asa naman kung magwali makaigsunan, ang akong ipasalig sa mga tao, bisan unsa imong reliyon, padayon dia, apan tinud-a o klaruha ang pagpangalagad ni Kristo, nga siya ang imong giangkon, nga imong manunubos, nga siya lamang wala na laing makapasaylo sa imong kinabuhi, o siya lamang makausap sa imong kinabuhi. Unsay unang butang, pagbaton og maayong relasyon kang Kristo Jesus, kay siya lang ug wala na laing paagi nga ikaw mapasaylo, nga ikaw mausap ang dagan sa imong kinabuhi. Ang Bible nagsulti makaigsunan sa 2 Korinto 5 versikulo 17, si bisan kinsa nga nagkang Kristo bago siyang binuhat, ang daan mangagi og ang bago magsig pangabot kaniya. Kanus adi ay mausap ang tao, dili tungod kay na kay reliyon. I tell you makaigsunan, your religion cannot guarantee for your transformation. Ang imong reliyon, ang akong reliyon, dili makagarantiya nga mausab ang imong kinabuhi. Apan sultihan ko ikaw, walay laing makapasalig nga usbon imong kinabuhi, mao lamang si Kristo Jesus. Bisan pag imo ng tanang pundok sa kalibutan, kung wala si Kristo naghari sa imong kasing-kasing, dili mausab ang imong kinaiya, dili mausab ang imong una-una, dili mausab ang imong pagbati. Si Kristo lang ang makausab sa kasing-kasing sa tao, si Kristo lang makausab sa una-una sa tao. Busa batuni ang maayong relasyon ni Kristo. Unsaon pagbaton og relasyon niya? Tagay sa panahon. Pag hinulsol sa imong makapakyasan,
Ikaduhang butang makaigsunan, tuoy ang saad, tuoy ang pulong. Ang Bible nagsulti makaigsunan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In John 1 verse 1, sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban ng Dios o ang pulong Dios. Now, unsay timailhan sa tao nga naay Dios yang kinabuhi, siya diyang nagbaton kasiyang pulong. Unsa may kapuslanan sa Biblia? Ang kapuslanan sa Biblia, mahimo ning roadmap sa imong kinabuhi, mahimo ning manual sa imong kinabuhi. Nganuman, kay pinaagi sa iyang pulong, mailhan nimo ang Dios, o labaw sa tanan, mailhan nimo imong kaugalingon. Kung mutanaw ka sa Bible, makaigsunan, sama ni nga manamin ka, makita nimo ang buling sa imong dagway. Ang pulong sa Dios makaigsunan, buhi o gamhanan, matod pa sa Hebro. Nga ang pulong sa Dios, buhi o gamhanan, nga mudulot, diya sa kinaladman, sa kaunuyukan, diya sa sulod sa tao, nga nagsusi sa motibo, o nagsusi siyang una-una. Mauni ang pulong sa Dios. Ang word nga Bible means basic instruction before leaving earth. Dili pwedeng moingon ka nga nakaila kag Dios unya inosente ka siyang pulong. Ang pulong sa Dios sama kini sa imong ticket unsaon nimo pag-adtog Manila nga wa kay ticket makaigsunan. Kung musakay ka eroplano dili pwede nga wa kay ticket makaigsunan. Kay wala na may libre karon makaigsunan matud pa nila. Bisan pagaling musakay kag bus na agi ticket makaigsunan. Timayla na nga ikaw qualified kang musakay nga legit ka nga pasahero. Di pwedeng mo kabit makaigsunan kay peligro imong kinabuhi base unyag mahug ka. So unsay paagi nga matutag langit, siguraduha nga nasayod ka siyang pulong. Ang pulong sa Dios makaigsunan usa ka hingpit nga guide, roadmap sa kinabuhi. Mao ni ang treasure map sa kinabuhi sa kalibutan makaigsunan. Kung maghisgot tag treasure map bisan pagmahal kayo, ang mga dato ila yung paliton kay matod pa nila. Kay kung naay treasure map, dali rang maglukit ang mga naka-hidden nga mga treasure. Makaigsunan sa kalibutan, ilugan ang mga bahandi, ilugan ang mga treasure makaigsunan, magpinatyana pang tao tungod sa kahakog sa tao makaigsunan. Apan ang tinuod nga bahandi ako mayon nimo, ang bahandi nga giandam sa Dios. Ang tinuod nga bahandi si Kristo sa imong kinabuhi. Bisan unsa nimo kayod mangita kag kwarta, mangita kag trabaho, pero kung wala si Kristo, nimo nakaplagan sa imong kinabuhi, nga gihimo nimong bahandi, gi-treasure nimo, wala gyapoy kalinaw ng imong kasing-kasing. Ang tinuod nga kalinaw wala sa bahandi, ang tinuod nga kalinaw wala sa trabaho, naa kang Kristo ang tinuod nga kalinaw. Unsay ikaduhang butang? Batuni ang mga saad, ang pulong sa Dios. Matod pa sa Bible sa 2 Timothy makaigsunan nga din ang pulong sa Dios, ang kasulatan gitugas siya nga may kapuslanan. Pagbadlong, pagsaway, pagmatuto, unsaon pagkinabuhing matarong, aron kita masangkapan sa tanang maayong buhat. Sa ato pa, ang Word of God adunay gahom nga mutudlo, mubadlong kanato aron kita masangkapan sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Dios mutudlo kanimo aron mausab ang dagan sa imong kinabuhi. Nasa kalibutan kung maghisgot tag secular, doon ay mga tao nga mag-study sila about mathematics books of mathematics or English books aron nga ma-expert sila about sa English subject or mathematician or unsang klase nga mga books or science book or unsang klase nga mga books. Apan to tell you makaigsunan, tanang klaseng libro sa kalibutan dili makagarantiya nga muusab sa imong kasing-kasing. Doon ay mga taong nakahuman og dagang degree, dagang mga kurso, apan mingon ang ubang tao daw murag way kasing-kasing. Napuno sa garbo sa kasing-kasing, walay maayong kinaiya. Makaigsunan, kining libro or the Word of God muusab sa imong kinabuhi aron ikaw mahimong mapabsanon nga tao. Ang Word of God mo guide kanimo aron makaila ka kinsa ang Dios og labaw sa tanan, magiyahan ka unsaon pag-alagad sa Dios. Ang kalibutan karon makaigsunan, dili na pwede tinasanay ta o magpaisugay ta o maghinambugay ta. Karon lang panahon makaigsunan, batunan nato ang kasing-kasing sa Dios nga din magpaubos ta kay kitang tanan way mahimo gawas lamang sa Dios. Ang Bible nagsulti, God opposite the proud but He give grace to the humble. Iyon ang Bible makaigsunan nga din ibagsak sa Dios ang mga taong mapaytason apan tagaag grasya sa Dios ang mga taong mapabsan. Mga higala ko, balipon nako sumala sa text na itong gibasa. Nga diin ang sala na kasulod sa kalibutan gumikan sa una natong ginikanan. O
o kining sala makaigsunan nagdalag kamatayon. Sumala sa tong isgutan nga kining sala makaigsunan daghan siya gidala nga hinungdan nga nay kamatayon. Kaning kagubot, kamatay, gubat. Muna ang Bible nagpasidaan makaigsunan about the end times. Nga din before mo balik si Kristo, nga din ang kalibutan makaigsunan mo increase ang kadautan. Mo increase ang kagubot makaigsunan. O ang kalibutan grabing kamatay makaigsunan. O ang mga tao mahimo silang lovers of money. Mga tao ay pagtawag sa ginikanan. Mga tao ang ginuna nila mao lamang pagbuhat og tanang paagi sa pagkadautan. Mauna ang dagan sa kapanahonan. Apan kung batunan nimo ang pulong sa Dios, makaigsunan mabatunan nimo unsaon sa pagkinabuhi nga matarong og Dios nun. Aron kay ikaw maanda makaigsunan. Karon ang panahon nga kita makaigsunan magbato nini. Dili ta mutugot nga ilaron tas kaaway nga maong yawa. Kay walay laing itudlo sa kaaway sa tao. Muna ang Bible nagsulti sa 1 Gs versikulo 10 nga ang kawatan miya ni paglaglag, pagpatay ug pagpangawat. Apan si Kristo miya ni aron sa paghatag kanatong abundansang kinabuhi. Na unsa di ay ang katuyuan sa kaaway nga maong yawa, makaigsunan nga nag-operate karon sa kalibutan. Gubaon niya ang hunahuna sa tao. Ilaron niya ang tao. Gubaon niya ang pamilya. Gubaon niyang kinabuhi sa tao. Muna hinungdan dagang nalulong sa droga, dagang nalulong sa bisyo, dagang nagupot na pamilya, dagang kriminalidad. Maunay gidulot makaigsunan sa sala. Kaya ang sala is a kind of demon spirit nga diin nakasulod, nakapenetratso sa katao, nga kana nga demon spirit sa sala mo'y nagdulot sa tao, nagtukmod sa tao, nga bubuhat og sala ang tao, magunahuna og dautan ng tao, og kanang sala mohatod pud sa kamatayon sa tao. Unya karon kana nga espiritu sa sala kung di na mapasaylo, kung walay Kristo makaigsunan nga imong dawaton, nga imong ipapuyo sa imong kinabuhi, peligro ang tao nga maabot yang kamatayon nga di mapasaylo yang sala, nga di sa kasurinder sa Ginoo. Muna ako mo yun kanimo, karon ang panahon sa pagsurinder sa Dios. Karon ang adlaw sa kaluwasan, matod pa sa Bible, ang adlaw sa kaluwasan, sa adlaw sa diyang nakadungog ka sa panawagan, sa diyang nakadungog ka sa mensahe, sa paghinulsol, sa pagdangop sa Ginoo. Mga kaigsunan ko, Dres Kamanga, ako mo ingon kaninyo, gihigugma mo pag-ayos sa Dios. Ayaw saya nga imong kinabuhi. Tungod kay gihigugma na pag-ayos sa Ginoo. Una-una giunsa na paglukat. Una-una giunsa na pagpalit ni Kristo. Matod pa sa Bible makaigsunan nga gipurchase kita by the blood of Jesus. Katong yang kamatayon sa cross, mautoy paglukat nimo. Sama kita sa piniriso, na priso ta sa tunglo sa sala. Apan si Kristo nagpiyansa. Giunsa ka pagpiyansa? Siya mismo, yang kaugalingon, yang gisakripisyo, aron ikaw, dili mapahamak, dili malaglag, dili madala sa impyerno, dili matambog dito sa linaw nga kalayo. Muna ang Bible nagpasidaan na nato. Kano sa mga dapat mangandam? Dili kay sa panahon mamatay na ka, karon nga buhi pa ka. Diri mga tao mingon nga andam na ka bakabrad, nga wala pa hayar tingali mamatay na ta. No, karon ka mangandam nga buhi pa ka. Kay kung sa panahon mamatay na ka, wala na yung panahon makaigsunan. Wala na yung panahon. So una-una makaigsunan, giunsa ka ni Kristo paglukat. Giunsa ka ni Kristo pagluwas. Pinaagi siyang sakripisyo, pinaagi siyang kamatayon. Mamutana ko nimo karon. Andam pa ka mga lagad sa Ginoo. Andam mapug ka magsakripisyo para sa Ginoo. Makaigsunan, nagtuo ko nga dili man sakit mo adtog simbahan. Di man sakit magampo. Di man lisod nga magtuon ka siyang pulong. Pero kana makaigsunan, bisang wa kay gana, paningkamuti kay mo na kabubuton sa Ginoo. Wala na siguro kay simba-simba. Simba makaigsunan, kay mitras gayon pa, kay ebidensya nga nag-alagad ka sa Dios. Inosente siguro ka siyang pulong. No, karon ang panahon, mangandoy ka, nganin masayod ka siyang pulong. Aron nga naa kay ticket nga moadto kag langit. Unsa ang word of God? Daw sama kini sa imong passport. Daw sama kini sa imong ticket. Di ka kadto sa laing nasod tuwa kay passport makaigsunan. Mangutana ko nimo, makaigsunan, nangandoy ba kag langit? Gusto ba ka nga makabaton sa saad sa Ginoo? Unsay saad sa Ginoo? Kinabuhi mo lay katapusan. Pangutana, di pa kasayon ra ba nimo nga moadto kag langit nimeng ka ato man malangit ra ni kita gyapon? No. Naay mga butang nga dapat nimong buhaton. Mga lagad kas Ginoo.
pagbatog relasyon sa Ginoo, pangalagad sa Dios igsuon, pagbaton siyang pulong, ayaw idanggol-danggol imong kinabuhi. Maingon ka nga, total mamatay ra matagyapon, magpahimulos sa kalibutan. Pwede man na nimong buhaton, way magbuot nimo, pero gipasidadaan kas Ginoo. Dili lali magkamatayon ni Kristo sa krus Kalbaryo para ka malukap, para ka mapasaylo, aron kay gusto sa Ginoo, makabaton ka siyang saad ni mong kinabuhi walay katapusan. Apan kung di ni mo natagdon makaigsunan, ikaw ang hinungdan sa imong kaugalingon, nga din matambog ka ngadtos linaw nga kalayo, ang imong kalag makaigsunan, mag-antos sa walay katapusan, ang kalag nato sumala sa kung giyong kagina, wala ni kamatayon, ang ato rang lawas madugta ra ni, apan kanang imong kalag nga mobati ka sakit, maunay mo atubang sa Ginoo. Unsay mo atubang sa Ginoo? Ang imong kalag. Kining nadunggan niyo karon mao ni ang tinuod nga tao. Kining akong lawas hulmahan ra ni. Una na ra gunang taong patay. Bisan pag imo ng kusion, di na mayug agay, patay na siya. Ayang lawas patay na. Ang iyang kalag mo atubang na nas Ginoo. Ang iyang spirito mo balik na nas Ginoo kay sa Dios managikan. Busa ako moingon nimo, ang mubatig kasakit kanang imong kalag, dapat nimo na pangandaman. Ialagad sa Ginoo imong kalag. Kay imong lawas, kung magpatunto ta sa tong lawas, ang lawas nato sige ra nagdiktar kay dali ra ni ilaron sa yawa. Ang lawas nato gusto kanunay og hugoy-hugoy, gusto kanunay og salagya, gusto og kahilayan, gusto og droga, gusto og inom, gusto og dautan. Mao nang lawas. Apan ako moingon nimo, gipalangga ka pag-ayos Ginoo. Gitagaan kag higayon sa Ginoo nganong buhi pa ka. Kay gusto si Lord maghinulsol ka. Gusto ang Ginoo bangalagad ka. Igsuon, delikado ng dagan sa kapanahonan karon. Dili na lalim makaigsunan, gubot na magalita karon sa diyang na priso si giaristo si Duterte makaigsunan. Makaigsunan wala ta nasayod sa dagan sa kapanahonan. Bisan pa man isgutan nato ang kamatay, aksidente dito, aksidente dire, balatian dito, balatian dinhi. Mutanaw kag social media makaigsunan dagan nga matay mga bata pag mga edad. Nga din ang ilang mga sakit na kalalain nga mga finding makaigsunan, uban di masabtan nga mga balatian. Igsoon ko higala, di man taangay mahadlok mamatay. Nga naman, normal man yun ang tao mamatay. Kinsa man di ang angay mahadlok. Ang mahadlok mamatay katong taong walay maayong relasyon sa Ginoo. Now last na butang, unsa to'y pormero, pagbaton o relasyon sa Ginoo, igugmaon nimo si Kristo sa kinasingkasing. O magbaton kasi ang mga saad, mga pulong sa Dios. Ikatulo makaigsunan, batuni ang pagpasaylo sa imong isig ka tawo. Karon na ang panahon makaigsunan, maghinigugmaay ta, magrespeto ay ta. Kay kabubuton sa Dios ang pagpinasaylo ay ang paghinigugmaay sa matag usa. Gani miyon si Kristo, ang dili ka pasaylo sa iyang isig ka tawo, dili usab pasayloon dito sa Dios sa iyang amahan. Makaigsunan mo na usa sa mga butang importante nato. Kung giaway ka ayo basli, batuni ang pagpaubos, paningkamuti nga din ma-reconcile mo. Karon ang panahon mag-reconcile ta. Dili na panahon karon mag-inisugay ta. Dili na panahon nga magdinumtanay ta. Igsoon ko higala, gusto sa Dios magpinasayloay ta. Nasayod ba ikaw nganong meani si Kristo? Inang Bible, miani siya alang sa tanang makasasala. Kay nga naman, gusto ni Kristo nga mapasaylo ang mga tao o gusto ni Kristo nga din ang mga makasasala nga tao nga sama nato makabaton ta og pakighigala kaniya. Munang si Kristo sumala sa Bible gitawag siya og friend, nakighigala sa mga tao. Gusto ni Kristo nga himuon sang higala. Ayon si Kristo nga himuon sang higala o gusto ni Kristo himuon niya higala ang tao. Kay matod pa sa pulong sa Dios, kay ang higala duna siya kumpiyansa nga makigsulti sa iyang gustong isulti siyang higala. Musumbong siya, siyang gustong isumbong siyang higala. Sa samang paagi, himuang higala si Kristo. Ambot pasabot niya, sumbungi si Kristo sa imong kabalaka, sa imong pagpanginanglan, sa imong kasakit, mga kayugot nimo. Andam si Kristo mo tabang nato. Unang-una andam sa mo pasaylo nato. Sa samang paagi, mausab na atong buhaton sa atong isig katao. Atong ginikanan, atong igsuon, atong silingan. Kay ingon ang Bible, the greatest commandments is love God as you love yourselves and love your neighbors as you love yourself. Mao ni the greatest commandments makaigsunan sumala sa gisgutan ni Jesus sa iyang panahon nga ang pinakadakong sugo higugma ang Dios sama sa paghigugma sa imong kaugalingon.
Mangutana ko nimo, kinsa ba nato dire or ikaw? Gusto ba ka nga pasakitan nimo ang imong kaugalingon? No. Ingon gali si Jesus, ayaw buhata sa uban ang dili nimo gustong buhaton nila diya nimo. So ambot pasabot diya ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Unsay bot pasabot? Di ka mosugot nga magutman. Di ka mosugot nga wa kay kwarta. Di ka mosugot nga daog-daogon ka. Di ka masugot nga magsakit ka. Sa samang paagi, mao na imong buhaton sa Ginoo. Kung giunsa nimo pag-atiman nimo kaugalingon, mausab diya sa Dios. Kung gusto ka matug langit, ialagad imong kinabuhi diya sa Dios. Sama sa imong silingan, sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Balikon ako, di ka mosugot nga ikaw magsakit, di ka mosugot nga magutman ka, di ka mosugot nga daog-daogon ka, di ka mosugot nga mamalas imong kinabuhi. Mao na imong buhaton ngadto sa imong isig ka tawo. Egsoon ko higala, nining mubo nga mensahe alang kanimo. Ako moingon kanimo, ang Dios nahigugma pag-ayo kanato. Gipasidad-an ta niya. Karon ang panahon magtagad tas kaluwasan. Naatay kapakyasan, naatay kakulangon. Ang kuna nga ikaw nakasala sa Dios. Og ako moingon kanimo, mintras higayon pa higugma ang Dios. Higugma si Kristo. Pakigrelasyon niya. Ang kuna siya nga siyang imong manluluwas, wala na lang paagis kaluwasan. Kay si Kristo lang ang namatay para nimo. Og nabanhaw siya sa tulo ka adlaw. Og nagsaad siya nga mobalik siya matod sa Hebreo 9 versikulo 28. Ingon nga si Kristo gihalad sa makausa alang sa tanang mga tao tungod sa sala. Apan mopakita sa ikaduhang higayon, dili na labot sa sala, apan alang sa pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Mangutana ko makaigsunan, andam ba ka sa pagbalik sa Ginoo anytime from now? Kay mo balik siya, kinsa iyang balikan? Ang nangandam. Kinsa ba ang taong nangandam? Usaba ka nga nangandam karon. Unsa man ang taong nangandam? Ang taong nangandam wala na nagtulog-tulog, wala na nagkumpiyansa. Sama na sa pulo ka birhen nga gisgutan sa Matthew 25. Ang pulo ka ulay nga